Balik ta sa GMA Regional TV Live mga kapuso, nag-trending karong bag-o kining low budget photoshoot nga gihimo sa usa ka batan-on didto sa lalawigan sa Bohol. Daghan ang nadinig sa iyang konsepto tungod kay di kuno kinahanglan mo gasto og dako kun na kay gusto i-achieve labi na sa mga photoshoot. Ato siyang maila-ila karong buntaga mga kapuso si John Michael Simagala. Good morning, John. May buntag, sir. Unsay istorya dyan ini inyong nahunahunaan nga low budget nga photoshoot nganong nag-venture man mo ani? Mao to, sir, kani murag tungod sa quarantine na boring mi diri sa sulod sa balay kay pila na kabulan, sir, nga na quarantine. So ni gi-challenge na akong kagalingon nga mag-photoshoot mi sa akong mga pinsan og sa ako ang igsuon gamit lang ang diri makita sa sulod sa balay, sir, nga murag para mas ma-challenge dito, sir, mo to nga nag-photoshoot ni, sir, nga low budget ra, sir. Asa man mo dapit sa balay ug unsa yung mga areas, unsa nga mga gamit pod ang gihimo ninyo isip mga props diyan sa inyong photoshoot? Diri natin siya sa balay, sir, sa sala at sa kusina, sa abuhan, sir, sa mga takanghan. Tapos ang gigamit na mga sir, is mga muskit, kaning plato, mga kaldero, ug mga binugha nga kahoy, sir. Nganong nakahununa makaukalit ani dyan nga diri lang sa balay, of course kay pandemya wala kay mo nang gawas. Giunsa pud nimo pag-execute sa imong mga ideas ikaw isip photographer? Ako arang gikon, sir, sila nga murag ni nangita na ko gamit, sir, nga nga i-try na to ni nga murag pang bisan pag mga bratohol or mga wala mi mga mahal na gamit, sir. So gikon ako nga himuon na to ni nga murag high fashion, sir, ba bisan pag kuan ra mga bratohol na nga gamit na makita ra diri sa balay. So ato na. How about sa imong camera dyan? Unsa po'y gamit nimo? Cellphone ra, sir. Android phone, sir. Sa lighting, unsa ninyo pag forma ini maanindot nga lighting? Namo ko'y gamay kayo nga kon, sir, ring light, tapos nipalit ko og tin foil nga tag 15 pesos, sir, nga akong gihimo siya og pang reflector, sir, ba para mo hayag-hayag gamay, sir. Unsay reaction nimo sa imong maigsuon sa imong mga igagaw nga na trending, na viral ning inyong photoshoot ug na feature gani sa lain-lain nga mga news organizations? So na-shock yun, sir, kay so kinaunan magud, sir, kay wala gyud nag-expect nga ma-viral ni kay mao to mong gibuhat, sir, nga tingali mi simple ra mong gibuhat pero daghan murag na inspired og na nainganyo sa mong kuan, sir, mo to na dako kayo akong kalipay, sir, nga na viral long photos nga daghan pud gog na napalipay nga tao. Kani adto pa ba mahiligo na gyud ka sa photography? Oh, sir, hilig na ka. Batong bata pa ko, sir, hilig jud na ko og pabisan pa og keypad nga cellphone, mag picture mi sa manghod. Unsa may mga challenges dyan nga inyong giagian sa inyong low budget nga shoot? Sir, ato lagi, sir, sa mga nag-struggle mi sa lighting, sir, og sa light, sir, kay medyo hayag ra kay, sir, do ang sala hayag kayo, tapos murag ma-over kay, sir, ba, tapos sa kusina ngit-ngit kay, sir, mo nang murag nangita jud mi og angle nga hayag og plaster kay, sir. Sa usa ka interview dyan nakaingon ka nga dapat dili mahimong babag ang kalisod sa kinabuhi pag-achieve sa imong mga goals, sa imong mga aspirations. Ngano man nakaingon ka ini? Sir, kay dili ingon nga dili jud babag ang kapobrehon, sir, kay especially sa ako nga tasog pangandoy, sir, nga so kinahanglan na jud nato kitang tanan nga madiskarte o gamito nato ang pagtiyaga para lang maabot na imong gusto, sir. Buhon. So human ini imong pag-trending, pag-viral sa inyong mga gipang buhat dyan, unsa may nakatunan nimo mga realizations nimo nga gusto sab nimo i-share sa atong mga viewers karong buntaga? Akong message pud sa mga kapareho na ako nga gusto og photography, mahilig sa photography, nga maningkamot ra og kaning
ato ang ipadayon o i-develop pa jud ang ato ang skills. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga hinaot sab diyan nga challenge siya ang atong makaigsunan, makabatan-unan diha nga mo pursugid sa ilang passion. Thank you so much for sharing your story. Si John Salamat. Michael C. Magala gikan sa Lalawigan sa Bohol. Salamat po.